Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o higayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Bibanos nini ang 1,000 ka tuig nga niini si Kristo mohari uban sa iyang katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programa The Kingdom of God, gubos nini ang tulumanon nga consumatum est. Natapos na ang tanan. Mga igsuon, ingnon ko kamo nga consumatum est, kay natapos naman ang mga buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo. Kay kiniman ang 6,000 ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa 6,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat og sa 7,000 ka tuig mitahulay siya.
Maingon man usab nga natapos nang ikaunom kalibo ka tuig og ania na kita karon sa ikapito kalibo ka tuig nga niini ang Dios mopahulay usab. Tungod niini ikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbago sa iyang kaugalingon ug aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahona nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios og mao na kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mayong gabi kinatong tanan. Live kita karon dinhi sa tuwang Facebook. Ug usab palihog kog subscribe sa YouTube channel na sa ubos mga igsoon. Palihog ko dito bisita, subscribe ang full video mga igsoon. So may gabi Luzon, Visayas, Mindanao o tanan nga maabot to ang programa sa kahanginan. Mayong gabi kaninyong tanan. Ako nga dako nga pagyukbog pagtawod sa muang labaw nga magtutudlo ulay lain His Majesty Supreme King Philemon Ondok Riambonansa, Supreme Founder, the Kingdom of God. O siya pud usab ang founding chairman sa og president sa ISM-TMI. Og siya pud usab ang discoverer sa Philippine New Life Therapeutic Massage. Og siya usab ang founding chairman sa president sa the Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. Og siya usab ang founding chairman sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation. Og siya usab ang among labaw nga magtutudlo ang author sa Nong Metangheri. Mayong gabi kanimo mahal na Haring Philemon Ondok Riambonansa. Ug usab sa royal family mayong gabi ilabi na ni ang presidente sa Kingdom of God ulay lain Prinsipe Rocky Riambonansa kauban sa yahang usa ka igsoon ang presidente sa PDDMC walay lain Haring Adolfo Riambonansa og usab ang mga 12 ka mga apostoles gikan sa Region 1 hangtod sa Region 12. Mayong gabi kaninyong tanan. Usab sa tuwa nga mga suking atig paminaw ilabi na sa mga kaubanan sa the Kingdom of God mayong gabi. So salamat sa inyo ang paglantaw sa tuang live. Gusto sa Dios nga unahon pagpangita ang gingharian. Babasa ka na sa Mateo 6:30 apan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios og ang tanang mga butang igadugang kaninyo. Nganong ipapangita man sa Dios kining gingharian? Nganong ipapangita man kini mga igsoon? Tungod kini nga gingharian gibalihin o gihatag sa usa ka nasod. Asa man kini mabasa? Atong basahon ang Mateo 21:42 hangtod sa 43. Mingon kay dinhi mga igsoon, wala ba kamo makabasa sa kasulatan nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kini nahimo nga bato
sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo og makapahibulong gayud sa atong mga mata. Busa nag-ingon ako kaninyo nga pagakuhaon kaninyo ang gingharian sa Dios og igahatag sa usa ka nasod nga makapamunga sa mga bunga niya. So kini di ang gingharian nga gusto sa Dios nga ipauna sa pagpangita gibalihin na di ay ni Kristo gikan sa Israel ngadto sa usa ka nasod. So mao ni nga atong pangitaon kining ginghariana asa kini nga nasod gibalhin ni Jesus. So muna nga kini maoy dakong tahas kanato ang pagpangita sa gingharian kay dinhi kining gingharian mao kini naa dinhi makita kining kaluwasan tinuod nga kaluwasan. So mo ning balik-balik nato kining pagpahibalo kining gingharian sa Dios kay mao man kini ang sugo nga ipawali kining gingharian sumala sa mabasa sa Mateo 24 versikulo 14 mga igsoon. So diri sa Mateo 24 versikulo 14 mingon gayo dinhi ang balaan nga kasulatan o kining maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. So mao dinhi ang ipawali sa Dios kining gingharian kay mauman kini ang dakong hinungdan nga mianhi kanang Kristo aron sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Unsa man ang giwali ni Kristo sa pag-anhin niya dinhi sa kalibutan, unsa man ang dako nga katuyuan sa Dios nga mianhi siya dinhi sa kalibutan. Atong basahon ang Lucas 4:43. Miingon kayo dinhi ang balaan nga kasulatan apan siya miingon kanila kinahanglan iwali ko ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang kalungsuran usab kay alang sa maong katuyuan gipadala ako. So ang dako di ay nga katuyuan mga igsoon nga gipadala si Kristo dinhi sa kalibutan mao ang pagwali sa gingharian sa Dios. Gingharian sa Dios ang giwali ni Kristo. Wala kayod magwali si Kristo og kingdom of priest. Unsa may giwali ni Kristo? Kingdom of God. Mao kana ang iyang giwali didto sa Israel, particular sa Jerusalem, kutob sa maagian niya nga mga lungsod, iya hagayong gipahibalo ang gingharian sa Dios. Kay mao kanay dakong katuyuan ni Kristo nga mianhi siya sa kalibutan aron sa pagpahibalo nga hapit na maghari kanang Dios.
Apan subo pamalandungon mga igsuon nga katong Kristo nga nagwali didto sa Israel. Wala siya dawata didto, gisalikway, gibugal-bugalan, gitamay, gipatay hangtod nga gibitay nila sa cross kanang Kristo nga unta ang tumong og dako nga katuyuan ni Kristo didto mao ang pagpahibalo sa gingharian sa Dios. Apan ang mga tao didto nagmagahi og wala mudawat sa iyahang giwali nga unta kadto alang kadto sa banay, sa mga katawhan, sa mga anak sa Dios nga mutuo unta didto ni anang gingharian sa Dios. So mao na ang dako nga katuyuan ni Kristo nga mianhi sa kalibutan, pagpahibalo sa gingharian sa Dios. Mao na nga miingon siya nga unahan ninyo pagpangita kanang gingharian sa Dios. Wala gayud siya miingon nga ipaikaduha, ipaikatulo sa pagpangita. Ang sugo ni Kristo, unahan ninyo pagpangita kanang gingharian sa Dios, og ang pagkamatarong og nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Apan ang mga tao sa Israel dili gayud magadawat sa pagtulunan ni Kristo. Mao na nga kanang gingharian sa wala pa gilansang si Kristo didto sa cross, kana nga gingharian gihatag o gibalhin o gihatag sa usa ka nasod. Mao nang mga igsuon nga bulahan tong nasod nga maoy gibalhinan o gihatagan ni anang gingharian. Mao na nga sa pagpahibalo, pagsangyaw ni Kristo, kauban niya kanang mga apostoles, iya kanang gitigom, iya kanang gipangita kanang 12 ka mga apostoles, kay mao kana unta ang foundation dito unta itukod kanang gingharian sa Dios. Apan dili mo buot kay dili manggayud kato ang plano sa Dios nga dito igatukod, kay ang mga tao dito dili man gayud magatuo, mga gahig og ulo, mga igsuon, mga masupilon ang mga tao sa Israel nga mauunta kadto, mao sila gihatagan ni anang gingharian. Mo na nga diha ang kauban niya sa pagsangyaw, sa pagpahibalo sa gingharian ang iyahang 12 ka mga apostoles. So muna nga kung unsay sangyaw sa magtutudlo, maupod na ang sangyaw sa iyang mga tinun-an. Dili ba siya bulag, dili siya lahi, kundili maorang sangyawa, kana lamang gingharian sa Dios. Mismo ang mga apostoles nagpamatuod ana mga igsuon nga ang mga tinun-an ni Jesus nagpamatuod anang gingharian nga sa ilahang pagsangyaw didto sa mga maagian nilang mga lungsod, ilahang gipahibalo kanang gingharian sa Dios. Asa man na mabasa? Atong basahon ang Lucas 9, versikulo 1 hangtod sa 2. Atong basahon ang balaan nga kasulatan sa Lucas 9, 1, 2. Miingon kayo dinhi mga igsuon, unya ang napulog duha iyahang gipatigom og iyahang gihatagan sila gahom og pagbulutan batok sa tanang mga yawa.
og sa pag-ayo sa mga sakit, og iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpang-ayo sa mga masakiton. So iyahang naay dako nga commission si Jesus ngadto sa mga tinun-an, Great Commission, nga sa ilahang pagpanglakaw muayo silag sakit og pagwali sa gingharian sa Dios. Mao kanay tumong sa Dios nga iwali, ipahibalo kaning gingharian sa Dios. Mo nay dala nga pagtulunan sa mga apostoles nga gikan kana sa ilahang magtutudlo nga isangyaw iwali kanang gingharian sa Dios. Mismo si San Pablo, ang pinakaulahing apostoles ni Jesus, unsa man ang gipawali. Unsa man ang gipawali ni San Pablo, San Pablo diha sa buhat 19:8. Buhat 19:8, og si Pablo miadto sa sinaguga og sulod sa 3 ka bulan siya nagsultihan didto sa walay ko kahadlok nga nangatarungan og nagpatuo kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. So mismo si San Pablo, ang pinakaulahing apostoles ni Jesus, unsa man ang gipawali didto si Pablo mibarog sa sinaguga sulod sa 3 ka bulan. 3 ka bulan siya nagsultihan didto sa walay ko kahadlok. So kini di ay pagsangyaw aning gingharian, magmaisog-isog ta sa pagsangyaw. Sa walay ko kahadlok, dili ta mahadlok, ipahibalo kining gingharian sa Dios. Kay mismo si San Pablo nangatarungan sa walay ko kahadlok. Unsa man ang giingon Pablo? Gipatuo, nagpatuo kanila. Kinsa man ang iyahang giatubang mga tao, gipatuo sa mga tao, gipahibalo o giwali ang gingharian sa Dios. So, apostoles, 12 ka mga apostoles, si San Pablo, gingharian gyapon ang giwali, dili bulag. Nya dagan kayo diri pamatuod sa Biblia nga ang giwali ni Pablo kana lang gingharian sa Dios. Pahibalo ba? Basahon nato kining buhat 20 versikulo 25, miingon kayo dinhi, naduaw ko na kamong tanan og nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Gingharian sa Dios. So mura jud ni dako nga agenda kining gingharian nga ipahibalo, ipasabuwag sa tanang kanasuran. Mubitaw nang diha sa Mateo 24:14 nga ang gingharian sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan ug unya moabot ang katapusan. So dagan pa kayo dinhi mga igsuon sa pamatuod nga ang giwali ni San Pablo, gipahibalo ni San Pablo, gingharian sa Dios. Diri sa buhat 28:23.
Buhat kapitulo 28, versikulo 23. Mingon din ni mga igsoon ang kasulatan nagkanayon. Busa nagtakda silag panahon sa pagpamati kang Pablo og sa maong adlaw dagahan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo gikan sa buntag hangtod sa gabii iyang gipasabot ngadto kanila ang mensahe o gipamatud-an ang mahitungod sa gingharian sa Dios. So dito dagahan kaayong mga tao, dagan ang naminaw. Diin kung asa ka tumuabot si San Pablo, dito managtigom ang mga tao, buntag hangtod gabii iyang gipasabot kanila ang mensahe o gipamatud-an. Unsa daw gipamatud-an ni San Pablo? Gipasabot sa mga tao ang mahitungod sa gingharian sa Dios. So dito di ay buntag o gabii wali na pahibalo nga kining gingharian sa Dios. Gihatag, gibalhin sa usa ka nasod. Gipahibalo ka ng gingharian. Apan wala kadto nahibalo kun asa nga nasod maoy gibalhinan. So man mga igsoon nga sa pag-ingon gayud ni Kristo nga kanang gingharian nga didto unta sa Jerusalem, Israel. Didto kana ang gingharian kay kanang Jerusalem. Sumala sa Jeremias 3:17, trono sa Dios, langit man to. Didto kanang Israel, kanang Jerusalem. Sumala sa Jeremias 3:17 nga Jerusalem is the throne of God. So mauna nga gibalhin ni Kristo ang gingharian sa Dios. So muna si Kristo, ang mga apostoles, mismo ang katapusang apostoles ni Jesus, si San Pablo, ang giwali kana lamang gingharian sa Dios. Unya kay ang mga tao dili man gayud magadawat aning gingharian, mangyamiid, dili man nagtuo sa gingharian sa Dios. Muna nga kining gingharian sa Dios dili po ni nato ihungit sa mga tao nga dili magadawat. Kay kung ang tao makasabot, dili naman na mister nga imo pa jud nga ihungit. So muna mga igsoon nga kanang gingharian bulahan kita kay nakadawat kita og gingharian. So mao nga kanang gingharian gihatag ni Kristo sa usa ka nasod. Unya kay wala may nangita ni anang asa ng nasura. Kay lagi ang naandan nga langit o gingharian naaman gayud anang ibabaw. So kadto mga igsoon sa ako yung pagtuo anang langit kanhi naagyo di ang ibabaw mo tudlo na human na mamatay ang tao, ang spirito mo balik sa Ginoo,
dayon ang espiritu mao daw na makikita didto sa Ginoo. So mao na ang overview nako ana bang langit. Apan di ay kung ang Biblia, kung ang atong pasultihon, kung ang si Kristo atong pasultihon, tataw sama sa udtong tutok nga kana di ay gingharian sa Dios, kanang langit na ara sa usa ka nasod. Munang wala may nagsangyaw ni anang asang nasod. Wa man gayo yung mga kaparian, mga pastors, mga evangelists, mga ministers, tanan nga mga magwawali, even ang Santo Papa, wala gayod nakatultol asang nasura. Ngano mang wala nakatultol, wala man sila tagaig wisdom sa Dios. Asa kana nga nasod. Kay ang sangyaw nila naaman gayod anang ibabaw. Ang unang langit, starry atmospheric heaven, second heaven, starry, third heaven, mao daw to ang paradise heaven. So muna nga sa Biblia, nagkasumpaki na ang mga pagtulunan. Wala na ba ming fit kay ang gipahibalo ni Kristo sa mga apostoles, sa iyahang katapusang apostoles si San Pablo o katong mga early Christian dito gipahibalo kanang gingharian, ang gipahibalo gingharian sa Dios. Apan nganong nalahi naman ang sangyaw? Nganong ang sangyaw dili naman connected sa gisangyaw ni Kristo o sa mga apostoles? Nganong dili naman connected? Nganong di man connected? Tungod kay ang sangyaw nila kabahin anang langit naa sa ibabaw. Unya ang sangyaw ni Kristo kabahin na ng langit nga mao kanang gingharian sa Dios. Naa sa usa ka nasod. Yang pangutana, mao ba ang gisangyaw ni Kristo og sa mga magsasangyaw karon nga panahon? Tukma ba ang pagsangyaw? Nagka-connect ba? Naabay connection? Kusog ra ba mo angkon nga connect connection mi sa mga apostoles, nag-connect mi gikan ni Kristo. Kay mauna dito nga mo ang pagtulunan gikan ni Kristo, gikan pa sa mga apostoles. Ang pangutana, kana bang gisangyaw ni Kristo nga laging harian sa Dios sa iyang mga apostoles? Mao ba'y gisangyaw sa mga kaparian, sa mga pastors, o sa mga lain nga mga kasimbahanan? Mao ba nang ginghariana? Kay kung lahi na gani mga igsoon, so dili na gyud sila mo fit sa gisangyaw ni Kristo. Kay ang sangyaw niya naa magnasod. So mo na mao nga diha katumanan gihapon kini sila kining manggawas nga mga magpatuo nga mga magtutudlo, magpatuo nga maoy Kristo. Mo bitaw na nga nagpasidaan ng daan si San Pablo sa Galacia 1:6. Sa Galacia 1:6 mga igsuon nga mingon didto hangtod sa 8 nga kon kami o ang mga anghel nga magwali nga lahi nga maayong balita nga inyong nadawat
Kinsa to nga magwali nga lahi nga maayong balita, ipatunglo siya. Unya ang maayong balita nga giwali sa Dios kana lamang gingharian. Unya nagpasidaan si San Pablo nga naay mga bot nga mga magwalig lahi nga gingharian. Maayong balita ba? Mo man ang maayong balita nga gisangyaw gingharian sa Dios nga lahi ang ilang giwali. Kung kinsa tong magwali nga lahi nga gingharian, ipatunglo. So itunglo gyud na mga igsoon, dili gyud na ingon nga unsa-unsa lang, tunglo. Bisan pa ang mga anghel nga magwali og lahi nga gingharian, ipatunglo. Sumuon na nga ang Dios tataw kayo nga ang gingharian lamang maoy ipasangyaw. Pandaghan gyud ang di mo tuo ani nga pamatuod kibahin aning gingharian sa Dios nga gipawali. So dili pud ni ang giwali manggong Kristo kingdom of God. Sumala sa Mateo 6:33, kingdom of God. Wala gid magwali si Kristo og kingdom of priest. Kingdom of God. Kay diha sa kingdom of God, naa diha kana pong mga pari. Pari ba? Hari man na mga hari og mga pari diha sa gingharian sa Dios. So asa man di ay labaw kanang gingharian sa Dios o gingharian sa mga saserdote? Hay labaw, kingdom of God o kingdom of priest. Kay ang ipapangita sa Dios kanang kingdom of God. Wala gid miingon ang Dios nga pangitaan ninyo ng kingdom of priest. Kay ang labaw ni ana mga igsoon, wala na'y makalabaw ni anang kingdom of God. Ngano man tungod kay gipropesiya kana ni propeta Daniel sa Daniel 2:44. O namo di ay iuklab ang Daniel 2:44. Mingon gayo diri sa panahon ni ining mga haria, ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, og ang iyang gahom dili makaagaw sa lain nga katawhan. Dugmoko niya kining mga ginghariana og kini maoy ilang katapusan, og kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. So sumala gayod ni propeta Daniel sa 2:44 nga ang Dios sa laing mga adlaw, ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ni ang gahom niya na ut-ut sa tanang gingharian, og kana nga gingharian magapatindog hangtod sa kahangturan. Ang gitukod sa Dios gingharian.
unsa man ang gingariana? Natural. Kay ang Dios may nagtukod, gingarian sa Dios. Sumala sa Matthew 6:33. Wala man diay gingarian, kingdom of priest, gingharian sa Dios. Ang itukod sa Dios kay diha sa ulahing mga adlaw kana lamang nga gingharian sa Dios, mao lamang kanay mubarog sa tibuok kalibutan. Kay upat man ni sila ka mga gingharian aw 5, ang upat ni ani natuman na. Unsa man ning upat nga natuman na kato sa damgo ni Haring Nabucodonosor sa Daniel. Ang 5 ka mga nasod nga maghari natuman na. Una, unsa man na katong damgo ni Daniel sa Daniel 2:32 hangtod sa 43. Kung namo di ay upanikog uklab sa Biblia sa Daniel 2:32 hangtod sa 43. Diha makita kanang damgo nga porma siyag tawo. Ang ulo mao kanang ang ulo bulawan. Mao kanang gingharian sa Babylonia. Nga ang nagahari ni ana si Haring Nabucodonosor. Mao nay unang minggahong sa nakita diha sa panan-awon ni Daniel, ni Nabucodonosor nga gihubad ni Daniel. So ang Babylonia nga giharian ni Haring Nabucodonosor, ang paghari niya gikan sa 606 BC hangtod sa 538 BC. So mao na ang una nga gingharian. Unya kay kung basahon nato ng balang kasulatan, minggahom naman pud ning usa, ming turok kini diya ning hari si Darius og si Zero. Si Dario og si Zero diha kanang gingharian. Ikaduha nga diha sa dapit sa dughan mao kanang plata. So buot pasabot ana mo nang gingharian sa Medo-Persia nga diin gipanguluhan o giharian ni Zero og Dario, Cyrus the Great. So ang paghari ni Cyrus the Great gikan sa 538 hangtod sa 331 BC. So nag-away man ning Medo-Persia og Babylonia, midaog ang Medo-Persia. Dayon minggahom na ang Medo-Persia sa kalibutan nga mao sila'y ecclesiastical capital of the world. Nya mingguho na po ning Gresya nga gipanguluhan ni Alexander the Great, nya kining damgo nga kining hawak bronze og bronze. So mo ni nga minggawas kining gingharian sa Gresya. Dahil away kining Medo-Persia versus Gresya, nagipanguluhan ni Alexander the Great. Nya kining Gresya mao kini ang bronze. So pag away sa Medo-Persia o Gresya, napildi ang Medo-Persia og minghari na pod kining Gresya nga gipanguluhan ni Alexander the Great.
Hangtod nga ming gahom na pod ang ikaupat nga kining sa tuhod, kining putahaw. Nga mao kining Roma nga gipanguluhan sa mga Caesar. So mo ni nga nag-away na pod ang Roma versus Grecia, ming daog ang Roma. Mao ni nga ang Roma ming hari, dugay gyud kining naghari ang Roma, kining Roman Empire. Gikan sa 168 hangtod 476 AD. So mo ni mga igsuon nga dugay ang paggahong sa Roma. So muna nga gipaabot sa Dios nga kanang Roma nga nabungkag, nga walay nagunob, nga walay pinaagi gubat, naguba, nagunob kanang Roman Empire. So muna mao nga diha sa ikalima, mao ni kining putahaw nga may sagol kolonon. So mo ni siya ang Amerika, putahaw. Putahaw nga may sagol kolonon mo na kanang Pilipinas huyang. So dinhi makita nato nga ong asa tong gingharian gihatag sa Dios, didto gayud kana mugahong kanang gingharian sa Dios. So muna nga naana kining gingharian sa Dios, gihatag na sa usa ka nasod nga diin didto ta mokuha sa tuig sa paghumaghari ni Solomon 997. Then mokuha ta sa tinudlong panahon sa Dios 2520, ato na siyang isubtract sa 997 ang tubag niya na mga igsuon 1523. So diha dayon gihatag kanang gingharian. So kanang gingharian nga diin gitukod sa Dios, sumala sa Daniel 2:44, kana nga gingharian na gipamatud-an na ni Kristo nga naa sa usa ka nasod. So tataw og klaro nga kana nga gingharian nga gitukod sa Dios, wala dinhaan ng ibabaw. Wala gayo dinhaan ng ibabaw pa sa kabituunan. Gipamatud-an na ni Kristo nga naara sa usa ka nasod. Mao na nga dili nato na supakon si Kristo nga naa sa nasod, dili pud ta magatuman nga wala dire kay daghan na bang magtuman anang langit nilag ibabaw. Nya kini sila nara ba ni tuo ra ba ning Kristo? Unya kung nagtuo ni silang Kristo, unta tuohan nila kanang giingon ni Kristo nga ang gingharian nga gitukod sa Dios naa sa usa ka nasod. Kay wa may nasod sa ibabaw, man ang nasod naa sa diri sa atong gipuy-an. So klaro na mga igsuon. So ato kanang pangitaon kanang tinudlong panahon sa Dios nga diin gikamukuha ta sa paghuman sa paghari ni Solomon 977, ang tubag ni ana 1523. So pangita dayon mog nasod nga nahimong Kristiyanos ni anang 1523. So walay lain nga makapanubag ang Pilipinas lamang, kay nadiskubre ang Pilipinas ni pinaagi ni Ferdinand Magellan 1521. Gikan sa 1521 duha ka tuig ang extension, mao na nga diha sa 1523 diha ta na gibunyagan to si Father Valderrama
o si Haring Humabon dito sa Cebu. So ni ana diya yung mga panahuna ning katag ang pagtuo nga Kristyanismo sa Pilipinas. So mao dayon ang nakita ni Propeta Isaias diha sa Isaias 24:15 nga himayaan ninyo si Jehovah sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehovah ang Diyos sa Israel didto sa mga pulo sa dagat. So ipahimaya si Jehovah sa silangan, Asya. So ni anang panahuna nga diin nahimong Kristiyanos ang mga Pilipino ni anang 1523, mao din ang natuman kanang propesiya ni Propeta Isaias nga ipahimaya ang Dios didto sa silangan Asya, mao ning Pilipinas nga namunga si Kristo, gituohan si Kristo, mao ni nga diri sa Pilipinas majority Christian nation ang Pilipinas. So mao nay makapasar sa kriteriya og ang pagpabalhin sa gingharian naa gayud kanay sukod. Dili man na moingog punit-punit dito yung gibalhin, naa nay sukod. So mao na nga tukma kaayo diha sa mga sumbingay sa Biblia nga ang Pilipinas mao gayud ang nakadaog sa kriteriya sa Dios nga nahimong Kristiyanos ni anang 1523. Mao na paghatag sa gingharian. Dili na diha anang dili na Roma, kundili Pilipinas kana ang gibuot pasabot sa Dios nga ipahimaya sa silangan. Mauna na nga means scatter dayon ang pagtulunan nga gituhuan dinhi sa Ginoo kanang Kristo. Then daghan pa kayo mga igsuon nga pamatuo dinhi sa Biblia nga kining sumala diri sa Revelation 21 kadtong babayi nga nagbisti og adlaw. Kana bang babayi diya nga nagbisti og adlaw nga babayi nga nagbistig adlaw nga ana ay anak nga gisubad. So diri na mabasa sa Revelation 12:1. So atong basahon kanang pinadayag 12:1. Pinadayag 12:1. Mingon gayo dinhi ang balaan nga kasulatan, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadoon didto sa langit, usa ka babayi nga nagbistig adlaw og nagtunob sa bulan og gikoronahan siya 12 ka bituon. Hapit na siya manganak og nagtiyabaw siya sa kasakit. So dinhi atong masabot nga ang usa daw ka babayi na nga nagbistig adlaw, babayi nga nagbistig adlaw nga gikoronahan og 12 ka mga bituon. Inya daghan kayo ang nag-interpret ani mga igsuon nga kining babayhana, kining babayi daw nga nakita ni Juan, daghan kayong sumala pa sa Katoliko nga si Maria daw ni nga babayi nga gikoronahan daw mingsaka sa langit.
apan dili kana si Maria. Kay wala gyud ko kitag Maria nga nagbistig adlaw nga ribulto. Nga nanganak, nay anak nga babayi. Nga ilan ning gi-interpret nga si Maria. Nga gibustihan adlaw. So kung sabto nato na nga pagbistig adlaw, di ka masunog si Maria sa kainit sa adlaw? Unya gikoronahan siya 12 ka bituon. Unya ang size ni Maria tawo, size og tawo. Karon ang gikorona 12 ka bituon pagkabugat sa mga bituon madaog ha ng Maria. Muna nga diha sa Revelation kanang babae nga nagbistig adlaw. Kanang gibisti sa babae flag kana sa Pilipinas. Nga gibisti sa babae kay ang matag nasod na ay kaugalingon nga mga sinuotan. Ano bang lain-lain nga sinuotan? Pareha din sa Pilipinas ang bisti of flag sa Pilipinas na ay adlaw. So natuman din ang babae nga nagbistig adlaw kay kanang babae maumang ka ng Pilipinas. Mubitaw na nga Luzon, Visayas, Mindanao, Luz Viminda, babae. Din matawag po ning Pilipinas nga inang bayan. Inang bayan, babae, Luz Viminda. Mao na nga kanang gibisti sa babae nga maong Pilipinas, mao nang flag sa Pilipinas nga gikoronahan sa 12 ka bituon. Kay ang Pilipinas naaman usab 12 ka mga region. So coincidence ra ba na tanan nga mga propesiya nahitabo gayud dinhi sa Pilipinas. So ang Pilipinas kanang babae nga nagbistig adlaw flag kana sa Pilipinas. So dili na si Maria. Kaya ang ato mga igsoon si Maria nga ming saka daw og langit. Nya wala man pud nya kana kay kuan man na siya revelation mga panan-awon. So mo na nga ang saktong kahulugan ana mao kanang ging babae nga flag sa Pilipinas. So daghan pa kaayog pamatuod nga kining Pilipinas mao gayoy nakapasar tanan nga mga parable sa Biblia na nahitukma dinhi sa Pilipinas kay mao man kini ang gibalhinan sa gingharian sa Dios. So dinhi na nakig-uban ang Dios sa Pilipinas. So mao na nga bulahan ang mga tao, mga Pilipino nga kadtong mga Pilipino nga nakadawat sa gingharian sa Dios. Apan kadtong mga dili pod magadawat, dili man nagtuo, dili sab nato pod pugson sa pagpatuo. Apan dili gayud kamo makapahunong sa pagsangyaw, sa pagpahibalo namo kibahin ni aning gingharian sa Dios. Kay mao man kini sugo ni Kristo nga pagpahibalo sa tanang mga katawhan, dili lang dinhi sa Pilipinas, dili magsugod sa Pilipinas, pahibalo ka ng gingharian, isabwag nato dayon sa tibuok kalibutan pinaagig broadcast aron mahibalo ang mga tao didto. So daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. So Luzon, Visayas, Mindanao, daghang kayong salamat sa mong divine mentor. Labaw nga magtutudlo, His Majesty Supreme King Philemon Ondo Kriyan Bonanza. God bless everyone.